pinagmatani mo na na Inrin. Unsa ba? Pinagmatani mo na na Inrin. Unsa? Inrin. Indred. So karon ato na pong busiton si Aya, akong nanay. Oh, magpa samok-samok na buta. Pero ta? Pero ta? Nagluto. Ta. Nagluto na siya. Ato nga doon. Ato na siya nga doon, guys. Nahinay ta kay sadyo para bang buntan. Dini pwede di na to sa puton ron. Ya. Surprise, motherfucker. Lugay pa rin naman luto ya. Gutom naman ko. Sadali na. Tuma na eh. Gutom ka. At di pa ka magluto. Sa. Gutom ka nga, di pa ka magluto. Ipadya eh. Kaya ba karon pa kong mata dapat ining mata na una. Kuyaw ka. Wala kay kuan. Unsa? Wala kay senyorito. Kay senyorito. Sa. Sige na hana. Mapapanay. Tuma na. Ilawan ng itlog. Ilawan ng itlog. Ilawan ng itlog. Amo ko. Lamdon. Sa ba rin? Sige hana kaya rang gutuma na. Ano po na magibuhat diha? Salamat be. Oh. Sumna. What eh? Oh. Wating gagmay. Kauni mo. Okay. Kauni mo ning Ano kay gutom na kuya? Iya na sakto na. Padia. Kamuta na ba? Kumuta. Ataw na na. Kumuta. Pa kaya aron ba? Kuan. Ara pong ag. Kamuta ra na yan. Buka dito kaya aron kaong ka. Inay gutom na. Sa Bukaran ka kayo ah. ilan. Dapat inigmata na ho na isudaan ya. Dapat nanay Inrin. Dapat pinagmatani mo nanay Inrin. Dapat pinagmatani mo nanay Inrin. Unsa? Inrin. Indren. Mas Inrin on kay. Dapat imo kung anon kanang imo kong serbihan kay tinanggab sa ko nimong apo. Pinangga. Imong asawa pa silbiha. Sama na. A few moments later. Kasi ko kay mabuang ko. Buhong bogos ng sada. Tidak, ganahan di ka anak, mabuang ko. Dagan ko sa sada. Manggugud na ka dihat ka sada. Manggugud na ka dihat ka sada kaya Dang ilagong panon. Lugusan ko sa mga base. Eh, wapura ba ko? Dagan sa gaab so.